Yan na po mi sa Maria Silietas Place sa Sikuko Pinyan. Hi. Hello. Again, ni ana pod mi sa Maria Silietas Place, Sikuko Pinyan. Kuan kanang ran. Palimpiwan ni palibot ani ran. Maliti. Palimpiwan ko na maliti. Okay ni mo eh. Ay baliti ani kini. Ay naman yung ipakural. Sa Amerikano. Ay baliti mo. Kani? Okay di ay. Ira buyag. Ira buyag lang. Muda ko kamani siya mga Kini. kana mo yung palimpiwan. Palimpiwan niya. El basig tiwason pa to nila dito el. Magtiwas pa sila dagway dito. Ha? Mana sila? Oh. Muday ni kunulan baliti palimpyuhan pa ning palibot. Asa man analot natabunan? Manang tabugo kana na balite na siya. O kana? Sanga naman. Asa nga sanga? Mao ba? Lapoy na sagol. Kanang otro na nang naandili balite kan. Wala yung balite lagi mabili. Bao na to kan. Bao yung sa kahasin ini. Dia mas lalu. Oh, sabal, wala, sabal, sabal. Oh, sabal. Mana sabal mo? Apa yo? Hey. Zaman inyong nakita. Oh, limpyo-limpyo na dire. Top. Selfies ako. Ang picture, selfie. O video, selfie. Selfie kung picture, no?
Muni ang baliti ko no. Lan o Chris. Oh, limpyuhan na nilag hinay-hinay. Unsa ingon ni Chris lat pa. Unsa ni ipakuralo ning baliti. Diha ang kuan lot. Mao na siya utlanan diha lot. Okay. Di yun makalimot magsilbi, no? Balik ko, saka sa taas. Ito ang kubo dito o gazebo. Nailapinig? Dilimpyuhan ang sa Sini mo? mahogany. Okay. Dilimpyuhan ang sa ubo sa kuan. Doy, tanga kang kaguya doy, mainat na sa dili ari. Oh, ma'am. Madaghan man gid mga kahoy oh. Hindi lang gid mga hoy diri. Mamunga din ang baliti lan? Oh, ano na lang kami. Muna na. Oh, muna itong ingon na. Akong nana maana ka mga langgam diha. Ha? Muna ito yung nag-dressing kaya ang mga langgam manguha ang pagkaon diha. Cute pod. No?
Di kuanan de hikot. Iba dito. Ah. Dagan kong iba. Iba po nang sa ubos yung kanya taas. Dako nga punuan, iba. Oh, iba na. Ano Ay! yun na? Oh, Dayon, ako di man sa oh. ko. Kadila nimo? Naman dito, Oh. gito man ako nilang dulo. Patagda lang kadyot. Ah. Patagda kadyot. Agresibo net. Wala pa yung resibo. Ako, una ko. Oh, kayo ang resibo. Bitaw. May resibo. Lang mo hatag resibo wa pag hatag ang kwarta. Ulam po ng kwan. Ulam po ng kwan. Ano kuno ag kuan. Tiyani. Ningil sa bayad sa graba ag sa kamay kilan. Kay gahapon no, man to nila makuan kay igo man sila ga-deliver. Kay napo sila ilakaw. Yeah. Pa mi mag-abot. Na ako no dito na. Matong niadto sa Elma kay bayaran to. Ah, unsa? Kawayan? Unsa kawayan mo Aw lagi oh. Na. Oh, look. Asa man nay butong diha nga kawayan no? Dito, dong ba? Agi mo dito. Agi mo ha, may bot pa sa bot. Agi mo ha. Oh. Mo silbing ilabat ani. Napata na ba? Bitaw no. Karon di na ka magpalit og pat, magsuhot tawra imong. Oo. Nimo mo gid ang ginatiran ran. Oh. Ana bitaw ko ay mura man tani gas ukod. Kadala mo isuro eh. Ha? Kapalit mo. Sterling? Oh. Ana para sa ubos. Ana. Among gisulod gi balaw mi kung saan pagsulod sakyanan kay kamay. Giputos na mo karton. Kuhaan pa man eh. Kuhaan pa din ato. Ay ba na ba? Ano yung mga dao binaw? Gidaw ba na ko mo ko kabalugod to. Pag sana nako gaso man. Agahapon. Ade karon. Nakaron dito ra sa ubos. Ko nalaga lagi ngabungay kayo. Nako ran dili ko na sa laban. Lapinig ra mo sa laban naka. Ito nakapaak na gahapon, dito ko mata. Mo ba? Balik ra ko dire kusog ko anong tong balik ra mi dia. Si Michael nagpakuha na po butong ni Aldrich. Naabta na ako ganina.
Hapon. Thank you, selamat. Sige, balik ko. Kusang kuha nang diri sila. Mabalik din ko ron. Pero napa sila dito. Kasi videoan diri silang Michael. Payas oh. Kapayas. Grab mo na, grabalan nga gi-deliver. Tapos ka Michael, wa pa man nagikatag niya. Wala ko gidala access point kay gadali ko. Ag dito ra sa dool. Oh. Kay hinay ang gumo na. Lugi akong gigamit kay hinay. Palagi ta magkuhan kay kinahanglan mo ko supply nga para pang 24 hours og dili na ko palungon. Kuan ka diri na tibutang wala long antina layo. Layo. Kilang makuha na lagi na. Karon wala pa man tay pang 24 hours. Si Nita. Bye. Balik ko dito nga lang. Dito ibutang ag i-order na to lan nga itong gate light. Di na pod. Balik ko dito sa kuan. Lan katubang kuan. Itong gatrabaho sa gate. Kabalo po to siya mo kuan. Mohimo og ng treehouse nga steel ba. Nga kahimo gali dai kuno to kanang ang hagdan gani mag circle paingon sa taas. Mayo batasan po itong gahimo sa gate. Buutan. Basta kay kahibalo siya muhimo og kanang treehouse nga steel ba.
Nga ang hagdan pwede nimo ituyok-tuyok pa yung sa taas. Ang kamansino dugay kay ning piyon ulian na yun yung iyang dahon. Uli-ulian. Sili. No ay isa ka buo ko ano tama na kuha ko nung tanong ko na magkaputra. Bantay og kanang mag tunog ka El. Bantayan nang mag tunog-tunog ka ha kay nara ba yung mga talinis nga kahoy. Bitaw ka ng putlan. Lagi. Naingon nila hindi na pang putlan. Lapos gito mo sa milas kumina. Nanong nagsinila. Lapos gito nila. Dato. Magbus hindi ay. Oy, boss. Malitag bus. Ha? O lagi. Oh. Kami makupat magsisig. Oh, good. Boots ko nulan. Palit ko no tag boots daghan. Himi kay na. Oo. Kasi may raw tay kahoy mo matumban og gupong. Oh, good. Iwan mo. Pero ini kain ninyo. Uli ka pud. Ano? Nay butanganan. Binag nanay katubang binag nanay katong kamalig nga butanganan sa mga gamit. Tama gid ang main niya nga punuan. Ang main nga pun ang baliti. Og sila pa nila na malayhob na kunin niya ang kuat. Ayaw. Dagdan na na da. Tigoy. Okay. Malayhob man ang balite. Asa gyud an alot kanang ang baliti. Kani lagi mo naman. Amo na ni. Kay apil ning sanga-sanga. Oh, kana wa nay labos. Ang kato. Oh, kana ra. Kini ra. Kini sanga na ni. Wala man na siya gitanom diyan no. Wala. Kana hanggang tawak ng puto na. Ha? Kana hanggang ko ha. Hello. Kisa man ng mga baka diya no? Tabok na? Kang kuan kya to? Kiawit? Kiawit? Unsa man ang kiawit katsila? Wala na akong isum la na nanay mga baka. Kiawit ko no itag iya na mga katsila. Ano na kawayan? Kuno inyo mo ini. Katong ni butong adto dito dapat dire ha. Anak niyo. Kita ninyo? Gibo diha anak dagan sa una. Yung mga baka oh.
Kiawit ko na itagi ana. Maabot na dito. Katsila. Baka. Isom. Isom. Iya ba? 30x mong suma ni. Ano naman yung minubo doon? Kining camcorder gigamit na ko lan 30x. Lugay na lang yung dilawan. Ang zoom mo nang makazoom sa layo. Ipa-focus pag ng mga inaanak pang kay mo Isa. Ito yung marabok. Kina? Oh, gahinan nagpanahon kag Pangputlon? ani. Daghang kayo ng ani ba? Kay mga tuod-tuod, mo gitawag ni siya og tuod-tuod din. Ang na putlon siya kay mo. Bakit ng taon? Okay rin taon, di man makita ang hawan. Ang maayo, power ko man mo. Lagyan mo lagi ito ang sabot ng Randy. Pangputlon ng mga dagang kayo nga tuod. No, daghang kayo. Nya kanang mubo diha, di mo bantayan, matumban. Tumbang di katuwad. No, taka kagandagan ah. Suro-suruyo na yung randi. Wala tayo pag-ianan, mga diri mo. Oh. Hindi naman maayo mo putangan, ma'am. Daan ni kukuhan kayo dato, anak ay dito. Tip dito na. Oh. Ibahin mo dito, malahos ka ito suka. Kani Kani kahuya. Malina na. Ibang camcorder lan 30x ang optical zoom. Kana pong bagong giyo. Order ninyo diha. 30x po na ako nang gitanawang specs mo. Zoom gyud po na siya og layo. Kasano yo, zoom. Ilakihan man ang randi, El. Oh, muna na. Straight. Tara. Saan naman tong Ay, ano naman na. Video. Lantaw video. Tulit-tulit naman. Gamay-gamay naman lang na din. Kuhanan. Gamay naman. kato mo main gyud sumpay sa suba ra no kato. Ito. Kini diri murag na kuan lang. Baling kuwari. Quarry day sa una dia. Oh, kuwari na gayo. Mo ba? Kanang dalan ka hindi kanang diha bisa magagawas ng sakinan. Mao ni mga buno. Murag din niya ang nagindot bagian. Ang butangan og ginagdan. Sige, may dato kon kay dato sir, anak ay to. Oo ana bitaw. Naligid biya ko gapon. Dito. Kaligid siya, pero Ligi ko gapon. ang dito hawa na kayo no. Oh. So gahinan mo bili siya lan. Kani musugot pa yung tani si ani, pangikuson. Pa, ikukustukan kani. Mga tuod, kadto. Dagang ini to dito, dagot ko dito. Dagang ini po pero para so kan kuno yung budugay ra po kayo. Dili po og putlo na man mabili na mabili no. Dili, nang bili upok kon man ni. Upokon. Upok ni. Hmm. 30x zoom lang no. 30x optical. Zoom ko Kanang inyong gipalit diya ron nga Sony gyapon 30x optical gyapon na musum gyapon na press ani.
Ha? Saran? Nakaabot yun. Basta naligid lagi ko na bit ito. Tuk-tuk kayo. Kanang may mga sagbot anak, kalayo ka? Mana? Pamana na diya ma'am, pagkano na ma'am, nang kahoy ng dako. Kilit na diha. Oh, bakilid dayon. Kuba, yan, ano na ito diha. So, kanang, May tubig ng anak to. namay agyan tubig lang kilit at eh. Ang kaso ko, abot dito unta dito. Kung tatong may butong na turok, no? Kawalo ba siya rin dito eh? Di ako, darong ko sa natin. Ah, Palihog ko ani kuha ni na tangkang Oh, ako di daro dire. ah, Ay, sa una dire. Tanong nag-utan ng kilit. Ay, ma'am, abog. maligid niya ko. Kung pagay makuhit ano yung mga lubi sa una dire. ah, Ano eh? katong, Ano sila bulag lalo na ako na ako sa lugar kada na, na ano siya. ito magiging siya. Siguro pagay sa unta ko kiniyo, dalon lang yung dak din eh. Hindi ko na, sapot hindi ko kila tao. Hindi dalon to magdak. Buta ka to dito, kaya buta kayo di anak, kaya masukan ang mga Ay, ito lang babahalan mo. Oh, kanay, kabigit ako ng mga una. Kadidit ko. Anong murag na mahalo. Lagya lang. I-finalize ba ilba? Unsay buhaton nga or madala tanan. Kay Ang gusto ko lang siya, kanina yung butay namin, dili na sila ka, dito na dagan dito eh. Ayaw lang dito. Mga laya. maapil lang kuan ran. Gatanaw ko gahapon ni ko na nagitom-itom ng ubang dahon sa kuano na lang gyud balag ma balite lang no. Ini kuralon dire. Kuralon dire lan. Yan na lang. Sabot sa tana. Okay. Mika kuan. Mika. So, focus lang ta sa tas kuan mang. Kung nasabutan sa ngatiwason. Oh. Kay ugon say kasabutan mo tiwason. Dayon ugon sa na poy lain sunod na pod. Sila mo yung bayad. Maulig na no kinahanglan gyud ay tao lan.
Kami po kay balon na ka na mo di mi kuan ani mga trabaho amo. Tun-ananan pa kay wala tamaana ani. So kinanig natay naning lugar ginahanglan tag tao. So karon so magsuhol kita ug napoy kasuhol. Oh. Bilay, nakaibalo ka sila review nila. Diyos nila. Akong dita pa. Ha? Habog mo guni diri good. Ano? Basta walay mo sampong, mo nang ka-pick up juga ang signal. Kanal na di. Akong zoom dito, huwag na baka sa mga kiawit nga katsila. Lata mo na ang dugay. Dalan sa ubos, diba? Layo pa tayo ng river ba? Yung bangat, balik ka sa angat. Bahagir na. Ngayon saan sa anikag. Nauntay mga, ano ba nga, dila lang no? Sa mga sagbo. O wala pa na yung mga tuod-tuod. Dali naman na kung dito. Ando sa ubos. O, mga may masangit nito, nakasod o, masangit man. Ano gano'n? Oh, gipanglain lang nilang mga kahoy. Daghan kay mahimo mga firewood. Ugan na kayong kahoyan mo? Ugan na kayo. Sure na makahoy. Tawag. Tawag gisunog na ra na, di na mapuslan. Luto ublad. Kamu ba? Di na mo mga ano, palit ang kahoy. Palibo. Lang sama mo din mo human sa bungagan na yung kapanig. So, murag nahulog il nga separate ni nga trabaho ning kini pagkuha ning mga anak. Oh, mahimutang kaning pagkuha ning mga tuodlan. Patra sila. O hinoon og special lang na kana gyud da. Kana panaray kwaot. Kanala siya lang pang Kay medyo gayon. Dalong dito gila siya. Ha? Dalong na dito. Ang putol. Gayon hindi na makahoy. Pwede din na. Ha? Yun na. Makahoy pero. Pwede po, dalong po dito sa ubos. Dito pa ano. Bukad-bukad ni ilong nila anak. Bukad-bukad ang ilaw saka sa angat o paingon sa Palayo pa. Mga malhandos man dito sa hiya rod. Ligid man sila sa hawa. Hinoon og kuan ni bunik ari nila diri og ma limpyo na gyud diri ma kuan yun ma lihok yun. suroy. Kaya makapa, huna-huna na sila aha mo
Agi magbuhat ako ilang. Kakandanan. Decide sila Mahal pa ang galing. Ito nga kagdanan no. Kontra dito. Ang kawayan man dapat bahay do ubos. Itanong mo? Nag-iskot ra ba to sila? Kaya kilid dito no. Kilid no? Pugong sa sayuta ba? Oh, lagi sulti pod ni. Oo mo gud pero ini abot sa panahon nga tingulan na magiting baha o kana lagi pod. Tumba gina. Tumba. Lukat na. Pero alawan sa daan layo-layo daan daan. Oh, karon buhi gud siya nga lugos siya makuan. Layo. San siya? Sugot ka, lunis na niyo, mamong balikan mo ni ugba ni dire. Parang mahuman gyud. Para paubos gid ana. O tanan, harong manguruti sila kanyo. Ang sugot siya, di siya mo sugotan. Oh, di lang sa pud moingon na ko. Ano sa kay na basin Kaya ang desisyon no. Kuan man god. Mangita pa man pod og. Mangita pa. Kapailaing kuan. Tag overtime ka. Ran, aron lang na sa ma. Kuan padala. Kanina nako tala malik tag sayo. Let's do it. Wala, di ko pagkalas do it. Dito kay plas. Sige ka, man buhat og tree house. Do anak dagoy. Dito dapit no? Diha sa puno. Para makita mo dito, kita po dire. Kato laging gahimo sa gate. Kabalo dito mahimog tree house nga steel run. Kato? Katong kato kita na katong nagkuan. Kun sa gate. Para nga dali na to makontak ninyo dayon. No? Dito. Sakto ra gyud ay no, kay nangalaya man ang diana, duy no? Diana o nangalaya man. Ang sa last week po na. Nabang ka bibir mo o. Kanang iba. No. Iba na da ran. Mau ba? Ikuan na episode para lisod na nimo di ka kuwag kuan na saon nimo na pagtanom. Ah. Pero ang karana kanang diha o. Bitawan na di pa mala. Oh. Dry. Iturok siya. Okay. Magdala mo, naidagang bunga mo ko. Inaay lo. El. Ibo. Amo, pagkain dahon o. Limpyuhan na abunuhin na aron mo dako pag yun. Lagi oh. Dia ra gyud na, di gina ko anon diaran. Kinaano man na. May bunga doy? No. Nay bunga iba. Teka ha, sino na pila-pili. Kasi kanawa sa daan, gabay lapini kay nagmapakan ka. Namyan nila. Ah. Gahapon gudlan na sunog magyud nakasilab gyud sila katong wala pa namo paabot din nila ba ang order nga dili pa sulo sana silaban pero naundang kay amo ra man pong napaundang. Okay. Ang ilagod kuan nga gusto sila madali mo to ilang suggestion sunugon pero nakaingon ko na among mga kahoy po do ningi tanom ni JJ di madaot na hinuon po nung sumutong giundang wa na gyud gipadayon tong sunog so kuano na lang gyud
I-manual na lang yun eh. Dayon. Mao lagi. Ayuhon eh. I-final na to ni og sabot kay. Marabag nahulog ba nga wa maapil og sabot ning kining kuan wa man may isguti god nga kining mga pinutlan ba o kana o nga kwaon man nag-apil kay pasana para magsiko. So ipa-apil ni siya ug pilay charge na pod. Sorry lang sa niwa na mo ma-apil na og sugyot ba isa articulate sa pagsabot kay isa may karon pa mi ani manggod. Wa mentaan ni sa diha. Hindi ako kalihok. Naunsa naman? Hadlok na ko nga. Bantay kay ma ligid ka na ma. Kay mga hait ra bang kahoy. Kana sa nang imong gihawiran, isulod sa imong kar makahawid ka. Dili, nahawid lang tika. Sa kakamot ra imo. Kailangan ko din siya. Sige, ipatiwas lang ng unsay kasabutan. Kailangan ko, nagita na lang. Kay oras, kay itong istoryahan na din yung isa ning mga nabilin nga angay makuha. Ano siya, hakot pa yung dito lang. Nangalaya agwan, ako lang ipatisip diha. Hindi na siya sumugon, malaya naman na. Hawan na din siya. Mo lagi kani aron mas hawan pag siya tanawon lan kani mga tuod ato ipaputol. Tuod tawagan na? Oh, tuod. Kani presa na kani. Tuod ni. Kailangan siya. Pero og ipaputol po nato pang mo. Muna auto wa kay hawiran. Aw naaman kani mga kahoy. Di na ajoy ba? Kanang munang kanang mga kahoy diya dili na siya. Kay mo mintras wa pay hagdan, mo man hawir-hawiran. Oh, kani mga kahoy Ug maghimo po dog para sa atong wala pa masiminto tong hagdan sa linabo, butang og pisi. Oo, magbutang og pisi. Sige. Las 3:36. Naiiba dahil lang si Ilma nagkuhan dugay gusto magtanom ana din dili mabuhi. Di na dai diri. Oh, naidaghan diri. Daghan dil punuan dil. Oh. Oo. So, nada tay iba na diri. So di gyud na hilabtan di amang. Ayuhon lang gali no na diha. Ayaw lang sa degkway. Aw na dagbunga doy. Nay dagkog bunga kato sa luyo no? Lionel, nana mo? Oh, Paniyon sila diri? pais na kuno na sila sa. Sige pa. Usa man? Lamay pa na kun pa. Sige. Talala na. Nang ngaon sa tagpan. Hawan man. Hawan naman. Dito, hawan na gyud Pero ayuhon pag yun eh.
Ayuhon pa yun eh, kulang pa yun nilan. Maglisod So, mang, kita wala man tayo experience ko ni mang. Karon pa, nang wala kayo na tumaklar tarong og sabot ni nga. Kinahanglan apilon. Hindi man po na, kaya sa din naman naggatong gipang, primero bitang O lagi, ama ba? Pang putol na nila, Din- nga. Then karon na apa man Nagkakausa mo, sangit man pa. Sulain na pong agreement dahil nagkuhaon. Power so may anay paagi, kaaway. Paglaya ani, Di po lukaton. paglaya ani mo bangan, dili siya matirahan na og katong spray. Pasa kani. Kaning mga ana, di na motubo ka. Kara kini pwede na ni. Sprayhan. Nakatong kuan, i-apply ito, ako ito inom siya. Ay katong duha ka, Itiwas sa to dito ba? itiwas ko dito kay katong atubangan bitaw nga katong murag 5 fingers. Ah, sige. Snack sa il kay parang makabalik. Grabe. Kaya man sila ko na ano, Ah, Ayaw na sila gani ha. oh. Katong nay sa luyo, iba po to no? Itong dako. Ah, maayo. Kring gwapo kayo plaster ba? Lagi. kani dalahos naman din dito oh. Kani siya, kulig O sigali, kuan gamitanan anang iba kanang mga pag inunon ka. ay noon. Buhaton Sila aslom ba? kuligan. Uban ana gamsin. Yaw kadala ka kuan kay Ah, Rolex ang mutangan ta karon dito. Kani yun din kana. na naabot man dito panguwag butong si Michael, gisugo ng Michael. Ay ikaw. Unsa ni siya ra? Cereales? Ayaw ni siya ako na mamunga ni. Cereales? Kalimpyuhan ako ng punuan, aron mo buhi siya. Kaon man na. Oh, kaya ako, muna amo ang katkaton sa among bata pa ko. Amo ang bukid ko. Kaya ano, mga ani, kani-kani. Kap-kap. Cereales? Okay, daghang na napot nga. Ana na siya. No, kana o bantay kay lagi oh. Pasana oh ma. Tumba ni mo na. Tusok juga. No. Ngayon sana oh, talinos. Ingat lang po dayon og suri-suri dire. Ako kay nakabots mo ko. Dugangan lagi yung mga bots dire kay kamo pudlan hindi mari mo dire. Bots mo suri-suri. Bantog terang ni. Ay. Saan naman tama ni ano? Kumawa mo ito sa hindi mo ba? Try mo pa sa butot ug maapil. Kaya kanang sila ha mo nung gihatag. Ada mo ang kita pasang mo lapas mo di. Mayo hat ayahay na hawan niyo ha. Ito. Gana kay bunga no unang biha. Kagmay? Kuha sila og butong. Apo tuloy kay kay kita mo. Di ay, magbuhat ang agyanan sa inyo Part pa ni sa panggatanom drilot. Apil pa ni. Oo. Ini kanan. Ag Pero doon na po ko'y gisulan nga tao tuloy. Buhi ka. kay mga gagmay man ni. Katong mga karaan yung mga tag-as wala na to. Ugay na to.
Siya may nakaputol ato. Wala na ka nakaabot ato? Wa pa ka ato? Kaabot pa. Hmm. Ang uban na to, na motor ganas lang dong-dong. Ikaw bandong-dong. Wala mananghid. Dayon hantod, gibaligya na lang nila tanan ang tanan. Mo ba? Dayon, gianha ko ni Luayon, taga PCA. Nga. Ikaw mo ikuan. Dulo, nakuha ko sir. Taga PCA ko, tanang isa umana. Ayun, putlo na ko nun na lang yung mga lubing karaan. Pero tambal na ko nimo no pag human na pamutula na panam ni daig mga lubi. Bitaw na tuman jud to nimo. Oh, tuman. Panam ni daig lubi. Sakto gito kay og wa to ma stam ni na wa iya mo. Wala. Purot man ka no magaling kanilang mga silingan ni gagawin. Anang wa bagdog ako kay mabutan siya. Kaya nako siya ang mayo ano siya kay imo man ang iyota. Ikaw ko may balaod siya. Sugot mo siya. Dito lang ko banay ko dulo. Gisuroy ninyo. Oh. Kalibot dito ni ana. Ya igora mo ando pod. Sige ma'am. Amo ra nang kiutan ma'am. Salamat ang tigbulan. Na naman pod. Mo nang ko. Kumot. Parang bago lang, kanina ang gipatawag natin siya. Pahangit ako at restaurant nita. Look, kailangan lagi siya. Hindi siya atawa niya dito. Parang siya. Dugay na kami sila nagtiyo. Napakami sila sa barangay. Wala mo ba? Maabot lang panahon. Wala man ang tigbulan. Oh, tawag na po kang baby. Kami atas ibu boy, orang motong. Wah, Yung wag butong silang Hilda og si Ide uban ilang bata lang nga si Junel.
Tabangon ka? Sana lang? Ah, Nawag ka may kano pa. Hello. Hello. ayo kay palayo. Unsa man ka naka Wi-Fi ka? Log naka Wi-Fi kayo paduol kay hinay ra ng Okay lang. naka Wi-Fi ka? The Balete tree is just a little tree, but it's something, two kind of trees that surround. That is why it looks like bigger tree. Pero it's growing. Oh yeah, wrap around another tree. Two kind of trees plus the Balete tree. Don't separate it, that's normal. Okay. So we just clean up the surrounding of the Balete tree and other things. Yeah, I'm tempted to keep it protected. I was watching a video on the Balete tree, and they said the Balete tree is very rare. Oh, where? There are many Yeah, here, it's kind of, Chris. No, at the other side of the land, there is yeah, Balete they're tree. rare, being that they're rare. They will. No, wala po. Okay. Nara. Nara. Oh, nahinay. Nawala ang signal. Tepsa, Naka Wi-Fi ka? ako tanawon mo. Ah, wala. Paduol ra dito kay ang Okay. Nana. Wi-Fi na. oh, ayo kay palayo kay hinay ra tong modem. Hello, Chris. Oh, connecting one. Scanning Wi-Fi network. Sa man inyong gisabot-sabutan diya? Ha? Wala na may kuhan diri. Kisa mo na mong Manila kung malibang. kisa na may among nilda dayon og ide diri. Hapon. Ah. Maglupad naman ini ulit. Ragnana kailangan niya. Pero pwede ba? Magama. Damdagan ka sa suwan. Ikaw, kasi tanong aswang. Aswang. Tanong aswang. Hindi. Huwag mga kalida ba? Ngano man? Ada ikan kulog na dito. Hindi, tinuod. Kita tayo tinuod ka dagan. Dagkag bunga ning kuha na no? Tinuod na siya, pero mo. Pero gagmay no di. Pero sakto ra di, di ra kay baga. Kulang ba ka? Ah, Yan, sulod. Sulod ka daw sulod. Pero napator na sa gawas. Mahal po. Kaya po. Gawas na. Kung na ganit ka mo. Gawas. Lead horse na kuan. Ang sa sulod agway. Ang sa gawas. Natara.
Ano na mo? Ano mo ng barko? Wala balik na. Ha? No, wala lagi na ako madala atong access point na ako nga moabot og layo. Ha? Ag dito ka Michael? Asas ka naka-connect nil? Ag dire? Adira kayo kuha na siya. Katong usaon taog dala na ko to katong access point kay ag sa diha na moabot magugo dito live stream. Oh. Wala pa mang di pa man ko kabutag permanent dire kay kinahanglan man yung 24 hours nga supply. Oh nya kay wa pa man may kuryente dire. Pamantay kuryente. Seriya gadala mo tog battery. Ayun na. Ito biga. Ayun na sa bawah.